Tuto. Daiga ang Ginoo tanang kanasuran. Daiga ninyo siya tanang katawhan. Gihigugma kita niya pag-ayo sa gugmang walay paglubay. Ug ang pagkamatinud ayon sa Ginoo mulungtad hangtod sa kahangturan. Daiga ang Ginoo. Let us pray. Yes, Heavenly Father, tinuod kayo Ginoo nga ang imong grasya kanamo Ginoo, gaapaw Lord God. Salamat Ginoo, karong adlaw nga kami ani anak ng Ginoo nga nagtindog aron sa pagsimba, paghimayad na Ginoo. Ang ayan kayo Ginoo nga imong ngalan ipatigbabaw din Lord God. Kay ikaw, Ginoo, ang Diyos na niluwas sa pangalan ng Jesus. Salamat, Ginoo, sa kanunay sa mga niaging adlaw, Ginoo, na minimong ipasagdan, gitaligdan, o gibiyaan, Lord Jesus. Ginoo, sa mga naluya diha kanimo, Lord Jesus. Puna sila Ginoo sa kaalam kung nakulangan sila diha kanimo Lord Jesus. Labaw na sa mga naing sakit karon Lord. Akong ginaampo Ginoo nga ikaw jud mo ayo kanila Lord. Kay ikaw ang doktor sa tanan Lord Jesus. Wala imposible diha kanimo Ginoo. Salamat Lord. O sa mga ipaminaw sa ilahang mga minahal Ginoo nga wala na diri sa kalibutan Lord Jesus. Gaksa sila Ginoo. Gaksa sila Lord. Kung ang ilang paminaw. Limanan sila Ginoo nga anaa ka. Anaa ka lang sa mga nabo. As we continue to worship you Lord Jesus. I pray Lord na ang bala ang Espiritu magatigbabaw diri ka namo Lord. Himuha kami na instrumento Ginoo ma-bless ang imuhang katawhan karong adlaw Lord. Salamat Ginoo, milagroso ka gayud. Pagkabalaan mo gayud Ginoo. Ikaw ang Diyos, ikaw ang hari sa kanang hari. Ikaw ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang kamatayon ug ang kinabuhi Lord Jesus. Salamat gayud Ginoo sa kanunay. Hallelujah. Let us sing the hymn of God.
as we continue to worship you